mga kasab. Mayong Huwebes sa gabi o kamusta mo? O karon ting panihapon na pod ug na natin nalutong sudan. So nahotdan naman ta sa atong gipirito na tong pinirito na tong Domingo. So naman po yung naghatag na tong tinapanan. Sakto sad kayo na puti kamunggay. Tinapanan nga kinamunggayan mo na atong panihapon karong gabi na. So baso usa nato sugdan tanan. Usa nato ipakita ang atong lamian mula noon hanggang ngayon. Tinapanan nga kinamunggayan. Introhan sa nato. Maayong gabi sa tanan. Kamusta kadanahan? Kamusta tanan? So, paalala lang no sa mga katong mga may edad na ayaw lang taon yung sunagyod kay basin unya ang taon og di mo ka di mada basing mapas mo. Mga kasap na niya atong sudano kung bakita. Ano mga kasap? Bago na siyang luto. Woo! Kamunggay ni siya og tinapanan. Woo! Way laing lamas, ahos lang, ahos na. Matod pa sa mga bata. Ahos lang malakas. Ahos lang, tinapanan ni siya. So maniho lang kita no. Makasabaw lang ba? Makakaon lang, mabuhi lang. So kaysa may nakarelate ani nga pagkauna mula noon hanggang ngayon. Inyo pa ning naluto. Paki-share naman. Daghang salamat ug manihapon na ta. Muna no? Ug napod tay pinya. May pangus-panguson niya. So kung kasi nakarelate ani nga sud-ano? Kung inyo ning ginaluto sa una o hantod karon, pakikalat naman. Salamat po.